Pag-alerto bay, kay maabot si chairman ron. Nakasabaan ta. Okay bay, alerto ni permi ni. Ito ni, bago ni baterya ni. Pull ko pala kayo. Up, hindi naman bay. Wala, di man ko kakabalugod. Hop, uno sa. Asa mo mga tao? Mga aming taong dito sir, kay wala naabot ang ayuda. Kabasa mo ano eh? Purok Bukungan under GCQ? Punya, kini. Kasabot ka na, bay? Nike-air man na. Bugo mo na mo. Check point na. Pasensya kay sir. Grade 1 section 11 ramon ko inahuman ani. Asa man yung pismas? Ah, grabe, striktuwa ra po ni mo si Roy. Nabaray manahong na magpismas. Ah, mga tarungan pa dyan. Panguli na mo ito, pag munaalan na mo ron. Dili dimi. Inyo ni lugar? Ay, di mo manguli ha? Run. Ayong pamali ka. Pantay lang mo. 1 hour later. Malik na tayong dumaw. Oo no. Gila kaya ko'y bahala ni. Hoy, tumuduwa. No, namalik mo no. Grabe. Nakapismas na kanime, si taon pa dyan minimo. Mo jud. Daghan pamugyaw-yaw pagputbat na mo. Sige. Ah, usa man ninyong putbat si Roy, magkapangagod pa niyo. Mura may itlog nga nagkabaw. So may gusto ninyo? Pangagod o kubid? Sige oy, magputbat na lang me. Ay, pisti. Kamaot mo nilang putbat. Ay, O sige, alcohol na mo. Usam niyo alcohol sir, mura nagalumot naman eh. ay napagreklamo. Sige, parko lang. Putra po. Now. Putra po. Putra po, may sakwa ni mo si Roy sa tiil. Mamsa. Uy, halalab. Naka-checkpoint. Naa day. Ano to sir? Asa mo mga to sir? Sa Purok Bukungan, boss. Boss, ano sa boss? Boss, asa dapat ka sa indre, boss? Ay nasulod. Kasagingan o kasagutan. Asa man yung mga da sa duha sir? Ay, ako na bahala, anak. Sabiot lang sir kay baka sa tamog temperature. Bay, taas man og temperature. Asa man diya? Ang driver. Sir, taas sa mga temperature, sir. Kisa ko'y dili mo taas ang temperature nga tanawa ra gud akong angkas perting hubaga. Nanginit naman ganay ko kay kabutuhon na ning ako ah. Amo ba? Sige, sulod sir. Bay, pre, sulod na sila. Bay, wagang ma'am, no? Ubag lagi. No, abi na to na paputbat, pag ito naka-alcohol. Tay, samaan yun ang Kapitan Tino yun. Ikaw mapugod, sige ra kag tanaw sa Tata, paa. tata, atong tuta.